Hey guys, good morning. Happy New Year ninyong tanan. Grabe ganap gabi iga. Kinsa kay nahubog? Tao na naman. Yung pagkaan guys, gamera ka dyan naguhing. Siguro nagtimi-timi. Si mama nahubog, kaya nakapulkadats pa, wapa kailis. Dato kalong dito pa ba? Mainit ta, mainit ra ko biko kanon. Dato kalong. Ha? Na daghan may kanon nagdinang gabi o siguro nabawasi. Happy New Year, welcome 2024. Dahan ka jud kanon wa na mabawasi gabi. Dagan pang ipuson. Oh, ipuson oh. Kuha sa uring kaong ko. Mamainit ra ko. Ninguli ra ba nas papa gabi eh. Happy New Year, Father. What's up? A few moments later. Hey guys, mamahaw ta karon January 2 na. Happy New Year ninyong tanan. Nagamang prutas, wa pa na. Bawas ya pag botilyas giinom ni Junjun. Nahubog. Pero kasaraman pod mo yun na may nagbagong tuig raman og Pasko. Inom may ladies drink. Mama, mahaw na ta. Guys. Mamahaw ta guys. Napagamang biko na Mapamani madaot kaya maning gilatik o kuan, maadyo. Mahutan ninyo. Sige yan, wapas yan na to pa kay alas 2 na to gabi na to. Nagbanding-banding sila ijahang mga igagaw diha sa kuan, likod. Pero na bala ka pagkatuko kay peking uwan. Ako hindi mo usang ka ulit ni ikot. Yan, mas nas likod. Balo-balo. Tunguha din sa kuan. Tunguha sa mga junk foods. O kanang sana. Napamaydagan diha sobra. Hanggang bagong tuig, waman mahurot. Itong ija magagi pang palit nga si Syria. Wala ko kahinong pagkaan. Wala na ko. Bagong tuig na, bagong na pong yugto. May komoy na punta. May nautang at tagaan-tagrasya karong 2024. Ang rasya maadyo pang lawas. Ito pang ang mayon. Ako ito hindi sa Mindanao. Happy New Year na lang ninyo. Happy New Year sa tanan-tanan. Napagamang sinubaw, pamahurot. Halina pa. Katagang ito sa gagayan. Hindi nga makuntak yung number. Pwede na balhin nagamang lamisa, marani balhin unja. Hindi na pa. Mga nung naam sa sala. Kaya ang lamisa, bigalan din sa sala. Sa gibutang. Karong luag ko no. Kaya Mas luag man yung sala kaysa kusina. kay sana ako na niya. Ganun na ako sa sala. Oh, pansit. Asa yung kape? Kanang puti ako ha. Ngayon ta guys, good morning. Turong dito kami no? Turong gamay dito. Ako? Diyan siya puno. Tamay sagsaging ma? Tamay sagsaging? Kami. Ato inyo kay una na to gi. Gi kuan malata. Ha? Ito na kuha. Di pang hapdusan. Ganina bitaw gigutom na ko. Ko magkuyalingi. Kuan. Kita ang kubtik. Banatin pa na kung Kaya kaon. mo ang gabi mo. Yung kagatas. Ngayon ta guys. Yung sinukbang.
Umiinit. Nagpagpapag silubang ko nag-abot. Utan. Kung nagkakagutan, karoon na kang kagutan. Higop na ito daw. Bawa bilbil. Pag kita magluto, mura mag... Sumanta kita May tayo magluto. mamalit. Medyo ganyan ang gibay ko, tengah ra. Napagani, wa mahurot ko. Tengah kilo lang Lami, eh. pag ikaw magluto ang sumuman, pero magluto. Jarang tamisa ni, kaya dyan gitujo ni patamis. Napagani dito, buko pandan. Nagdagana para bato. May Pasko na po. Kaya sa tijin-jin mo. Mga unta, mga guys. Ang tanda, pati yung butong kay taw-taw ng kaon, taw-taw. Malihan, kaya punta na ng dagtod kaon. Hindi nagkaon. Sige, kaya po kaon. Pasalamat sa ginungan ay makaon. Ganyan mo. Hindi ako kagatong. Wow. Happy New Year, Mingkoy. Aga mo din mga iro, das ko na mo din itong ipanghipos. Ang mga iro kan dyan, mga lisang kapag pagpaputo. Naman ito niingan nga, mga lisang kunong iro. Wa diha silang tangkal ang gitaguan. Taguan na mas likod. Si Mingkoy o si Mikloy dito sa taas sa mga taguan karon di mga stress sa pagputok. Mabuang mo ko na sila. Samot na sa brownie siguro ni makakuha ang paputok na lisang. Magpulog-pulog. Paano na ka? Hindi rin na ibutang ilamay sa sala, kaya rin tatad kaon at tuloy-tulayo kayo. Ano ni? Alam na imong bisita. Ay, ito yung kaon siya na. Uy, klaro ni mo doon. Tangan ni. Kaya nga ako nagbisita, dito kaon na lang kuno. Kanaog, kanaog, kanaog. Sakit, sakit ba? Nagpapansin naman na siya. Dapon galing ningigda di hago, gipabitay. Ya? Papansin siya, hindi siya dagi dyan mo, yan pahinga na dyan sa atuan. Diyan na yung rin. Papansin. O, siya napansin, nga na busy man ta. Ano naman sila napansin, mo nang sila nagpapansin. Ano ba sila pwede mong gipansin? Uy, lagi. Magtamakan lagi ka, magtamakan lagi ka. Ano na ka diha? Sabi nang mahurot na, hindi pang mahurot ah. Pandan ma, di ka mukha pandan? Huwag pandan ko, mukha Uma, bakbaka na po, biyay na ka uma. Nalaba pa ang ano yung mga Malaba pa ka? sa kanya dahil. Nalaba kayo ko ba? Nalaba ka ito nga. Mag-ilis pa ko sa rayo sa motor na nga bali. Maglaba ko ron. Nangalabali, day. Coba ka sa balik. Dagang balik? Ano na. Stuck na na bali. Huwag gulaman ka, kaya mukha sa mama. Maglaba ko sa nina mo ron. Tumasama kayo. Ako na rin mag-ilabas sa ako. Ako yung sabi, makabuo. Bukas sa mga. Yan na lang. Nag-report tayo ba yan? Mayaman ka. Sabi mo mayaman ka. Ngayon wala nang pera. Wala na akong pira. Ubus na. Yabang lang pala marami sa'yo. Ubus ng pira ko.
Asa lagi mo ang pira na punta ma? Manghingi na po. Kapal na mukha, magiging ka pa. Wala na kung ako akong pangayon, no? Alagi ko, balukit at mga. Baging ko tulong ko siya. Bantay lang Kung ito. patasa, di ka pa tagaan. Bantay ka, disisiha ka. Kaya, Nangadyo kasi mga putanan. oo. Siningatan. Di, kuan ra. Anak labi na. Kiray. Pag hindi, wagi ko taga-bantay. Ay, patasa niya po na. Gusto kong lagi tagaan. Bantay ko na ako nung siya taga eh. Punta niyo, kape kayo. Gusto kape natin utang. Ha? Akong ingnan, hindi si bantay ha. Kung hindi mong ulo, di tuloy mo tagaan. Talula, wala pala. Talula. Kuha ka pala di sa imbala. Mamugos ka man ito kung bagaan ni Mugnaw. Pag inaanay, pagkaulaw naman ka. Pag inaanate. Tao namay akong isa kalibo ko. Kadadala ko rin. Ako kadua na kung ako nga may pro. Ako pa na discount pang yate. May nalang dati palit-palit sa malami. Asay mo nga po. Eh, kuan. Karjel. Argel. Magpada naman ka. Kagaman ko no. Magpala. Katapusan eh. Sadyo sa karot. Baga rin na akong tikuwang niya. Mamugos rin doon. Interest mo pa ako. Pangalit ko sa mga apo. Wala na ako asa. Amay mga yun. Iyawan niyo po. Kuha naman ang ija. Pamarajig naman ang ija sa mga apo. Masuk ko man itagaan. Pagkaulaw ka malang. Di na ko. Magawa. Ha? Di na ko. Anawa di. Guys, mapakaulaw ya guys. Mamugos rin na siya tagaan. May pasiitil. Kaya tagaan kong 6 mil. Ba, padung-dung tila. Kapuno ko yata. Kang tagwan guys. Buko panda. Napagay sa daghan pa. Mamugos rin. Kaya ako sa inyong lola. Kaya mamugos magkisatagaan. Pati mo ha, pati mo! Karon pa kunin mo. Ibang klase ka. Ang karjel ko nuwa pa ko nudos na laman. Wala! Katong mga nagsadya dia, padala na mo kayo na. Impas din mo. Mingkoy, din na Mingkoy, nagsaka. Mingkoy! Ano, Mingkoy din si Mingkoy din na. Si Dodo, katawan lang kung gingnan ako. Ay na, pag-inom Dodo. Ay na, patay kita na mag-inom ka. Lauoy kay ka. Nung patay. Yung katawan lang ko ni Dodo. Kamay naman na. Makakita ko no. No, kaya mag-inom ka. Kasasay sa katuig. Hindi na po ng pernaminti. Kung ba nilala. Pasko bagong tuig. Sa kura na inom pero kada buwan na, hindi na badyo. Ay, kadabuan. Okay na po ng kadabuan. Buwan sa Kadadlaw. iya, raga dyan. Adi, masilbi. Aw, kaduha raga dyan sa katuig. Pasko o bagong tuig. Kung tawas, kuan ba? Malas-malas sa kinabuhi. Para sisis marisip, di na hubog ka. Nguyir. Kanawas pa, tuluyan ang nahubog. Masa? Yarang ka para hubog. Natuluyan ang natuog. Kaya nakatuig si Papang natuog. 7 years na. Kabataan pa siya, paghunong niya. Paghunong naman ang hunong siya, ang anak Dodo. O lalaki mong anak. Ako ang pangin, lalaki mong anak. Unyal, maparehan mo niya. Nakabadlong ka pa? Ngain na ba kayo kaming badlong kayo? Badal niyo mo, nagtibuhan yung anak. Yaw-yaw na siya. Gusto ka ni Junjun, gawa ni sunod na para hubog. Mahubog rag bagong tuig. Pasko. Buto ni hunong tag-inom, pag-hunong tag-inom, hunong, kung sigarilyo dito na ito. Ang sakit. Hindi na lagi ko sa, basta ko nung bigla ko ng hunong dahil mo, yung anak, gusto nung dahil na. Kasakit na inoon. Kasakit na inoon. Hindi ako ang inoon, kung mag-idodo. Gusto ka ni Junjun, waning liwat. Huwag ning liwat pa, junior dyan. Waning liwat nga para hubog sa Wala buhay na ko. una ako, bisundan-sundan. Ibig nang dito daw na sa anak ni Nina diya na, grabe sa Nina, mga pagbabae ang ano. Gosit dahil, di lalim magasiman o anak. May tangawa ng uban mga anak, sa galauna, alas 2, magkaswag, buta ka, ako di nagkatuwag anak.
Ninitan din ako, alas 10 o na. Saka na. Nakabulakot yung kami dyan at kanal na apas-apas ani. Hindi pa ito. Hindi pa ito yung amahan. Nabalo-balo. Nitanga na rin nila. Laukin. Nalanay ka na tikong kung pagka. Yung anong magpapas-apas, mampug ka pa. Ilo nila. Suko ko na sila. Tiguang na sila. Nila ko ako si Kuy. Matatawa doon. May hamtok na galo. Buang alalanig ka diri. Diyan po sa kabot yung amahan mo. Ninyo, pangapas-apason. Matulong sa tao. Mari. Tuloy siya ko ang kapaligid. Paligihan man. Ganyan gusto yung anak na kung pinangga. Magkaingat niya yung anak. Mauna. Di ko niya gusto. Di man ko niya gusto nga mga manghidya lang balay niya yung mga anak. Iyaw-yaw nga rin. Hindi pa siguro to sa busados papa, buhay pang taturon. Kali pa ka din ako. Sige ko. Hindi ka makagsalin. Hindi ka makagsalin. Hukda na nung sa nagpasalog-sando ka ang kamera ko ha. Hindi ko kahurutin mo kung ipuno. Sa patuloy na ako. Kagsalin, kaya mo bukod ka na ha. Hindi ka makagsalin, hindi ka mo bukod. Tagay sa tijingjing ma. Hindi mo malit. Mga baka na. Kung baka na ako. Ang talaga pa mga ito. Nag-imim kina na mas mother. Nagkwento na pong barbero. Jeng! Jeng! Pagmanggan man diyang nasa Kaya likod nato yan. ganan. Anak si Jang So. Papadadag sila nan. Nagahan ka sa Pandan. pandan. Dalap sa naman. Pasalo. Dalap. Kakautak. Natagahan nagbiko ma. Oo, tagaan mo. Ako ang padayan ni Jalpag. Dadaakan niyo. May nanin madayan-dayan sa inyo pag. Oh, nadong. Nawa malagi mong ubo-ubo. But pasabot di ay tambo di si mong ubo bera. Hindi nubog ka. Hindi na pagkagsutan ng seed so hindi ta malaka na ubog. Ito guys, nga mong ginom guys kay kuhan raman to, ladies drink. English drink. Ayaw mo itong pagrukantos diya. Mo tem ginom nga mo tem gitagay na di lagi halata nga isod, tamis lagi. Nasa mga professional na plahubog. Ninginom pa ka madama na mo kurat sa jud tama. Ninginom pa ka diha sa Ikaw ngayon ka na, nagkukrug mo yan, kukrug mo yan ka na. Dali! Dali, sulod, dali, sulod! Dali! Ako mga o? Oo, naniyod, namahaw. mahaw. Oo. Kanina rami on. Oo, mo kani, ako kang tagaan kaya ano, tagpa Maghanap. pagka. Kaya na, malab, mako ng samis. Puna? Puna? Pun, irit dito, di mahurot. Di ba bro? Irit rin ka, ang kaunan ninyo. Lah, go. Namatani. Naghanap pa rin tiyo. Ang laban jud ka kay palihi ba? Pero di ka magtinapo og pang Kaya ako na laglaba-laba, tagtaguro ka buo. Kagutlo. Yung laba-laba ka dyan, nagbarag niyo, dahil kakabarag, magpabitad. Maglingo na sa bangko, ay para pagbarog ko, Ano magkabarog mo rin din ko. nakabarag? Pahitan niya. Magsuwagit na po di magpatabang og barag kay di nakabarag. Wala ta mag-BP ah. Yung BP. Sige, BP, jag sugar. Dapat napoy pang taste of sugar. Hindi tagurod ka man ng sugar. Ito May rito. bautaw. Sintas og sugar. Ito sa generika. Kao pa man. Pangon dyan, kay... Kasi harapit ka nung sikag tamis sa katuig. O sunod, karoon na pong December pohon. Ang dali ara na bagbuhan, di na natin may bawan. No? Tanawa karon 2024 na. Balik ka. Ang dali ara.
Daliaran matapos sa buwan. Kapit din din. Kita birthday. Din. Diri sa sala. Pagpalit ko ng tata. Asa day ta may nag-birthday na ma'am. Mga ang tatagawas. Nga po ng gawas. Sus yan, mga kita sa gawas. Sa Jollibee. Asan Jollibee. Asang gawas mas Singapore ma? Sa Para baga. Japan. Chowking. Hindi na lang kita hikay-hikay. Kaya nagpalit ko sa Jollibee. Kahuman pa ang lakaw. Jollibee. Jollibee tamkaon. Ayaw naman Jollibee sa Argao di ay. Jollibee. Ganan kang Jollibee ma? Paano na kang Jollibee? Pwede pang Jollibee mo, spaghetti ra. Ang sa Jollibee kay chicken raman nag spaghetti. Para karoon na lang ko kay Jollibee. Nagtiguang na sa otak. Chowking. Wagid mi ng Jollibee. O di ka tilag Jollibee sa una ma? Sa kamo ni Papa pa? Ano yung kalendir niya? Ang nga Jollibee. Kaya si Dudong si Gina, kilaw sa Jollibee. At pamalit pa kami sa manok. Itong manok. At sila, nauna nga, di man nagpangaon sa kwan, manok manggil, manok, kanang adubong manok, baboy, labi na kasi idalo ko isang umbaw. Kumuto na ganang kanon. Bawag sa, mamula ginanong anak si sinawag doon, nag-asal ka. Nakita niya akong anak niya. Iginan mo ko sa tinatagiya sa nang susluya sa imong anak nga naman. Namula itong naong nagpaut. Uy, was! Mura day kag naog litson pa, mo day nga bulldog ka sa una. Ganun yung nasa gulido ka, magdagan siya yan, yung toto'y mag-anak. Bata ko na siya, mga 6 years. Naog litson. Tapang pala sa pag-an ito, pagkatapos litson susunod. Kasi dito Kaya arong mataga agbahin. Mag-yaw mo diyang amahan. May bayan sa una. May bayan. Ngayon sa dyan, sa abang. Pwede na kung tahi niya, muna yung may bawaan, magsulti na silang kung ano. Susin tao ni mong anak, Loya, Linda. Ngayon, tao, nagkato dito sa kuwan, nagdayong sa kanila. Huwag ko kalimutan kay Jesus sa tulong ako, nagsige kong tahi. Pilay mong edad ito. Maria. Dako man kung bata ko, pag yung bata ko tako mo ko. Mura kang giyan. Munang kaya na kumupas ano inasal. Murang giyan. Mura kong giyan, lingin kayo. Diyan sa may bayad ito mga inasa, sa inasal. Sagaan mig 20 dayon sabaw sa inasal. Ni ikog, akong pangyon ng ikog. Pwede mo na mahalin ng ikog. Ay, lang. Inigabot dito sa merkado. Inigabot sa merkado. Ako may pakuha ng ikog. Di man na mahalin na mahalin. Ay, balik dyan nila, chap-chap Ikog ka ng drio. Kining ka ni ba? Kanang kulamo. Ako na ba yung Kamot. kamot ba? Tiil, kamot na bari kamot, tagbaboy. Pero Tiil. ang pangyon ikog. Ako masaaran dan ito ituyok kay inigtuyok pa lang sa likod sa mo ako minan ako na nangikog ka. So nya na ko ni kay pasan ngadto sa merkado. Ko dito pa lang sa lutuanan inigtuwad na ituwad mo na kay kuha ng sabaw ako na sa lurong daan patrol. Ay sa balay. Inigadto na sa merkado inigumana na magpasan hulbot na sa kawayan. Agi ko pong pangayon kaya na makatakang ikog mo mga ano mutiko ko mo na kitagan mo 20 pesos asa ka na napay ikog na pay sabaw na pay 20 Mura pesos din ay sa noglitson. Ito ganirang kabuldog sa una. mura kong giyan katambo ka mo nang kaya na ko mupasa og litson Hindi na din ka ara ko magpunta sa likod gani ko kaya ron makana kaya siya magtuwad mo ni kasi di man mi pares Alam kita magkakuha ko ng bataan, katong ay nananaw sa Kuti makalimutan ang buwangan niya, uban siyang amahan. Jadi ako tuloy kilid sa mga. Buwangan? O pag sabo sabong, karon pag-read sa polis, sus, ginoo ko Maria yung amahan din mo. Pero tinakong yaw-yaw sa taas kay nagdahi. madakpan day ka na taga diha ra ka musud ka portahan god o mura pag taga dito Kasi portahan na siya nagsilos portahan o pasangilan kang nangawat. Ilado man. Naka dito na Kaya sir. taga dito naman eh. Likod-likod dahil may sa sulod. Hindi. Hindi ka na sugar o mabanaga ba hindi kang papa mamuwang. Ang ubanon kay magpapalit naman kog mga bingka, mga puto, mga inana man ako ipapalit, mga kakanin ba. Ini nana say kwarta gunitan, mga kapalit sa tag kanin. Malas kang pusta pa kanita. Gutom naman god. Mapalitan dai kog mga bingka, mga inana ba, mga kakanin, mga taho, mo nang kuyogon kay daghan makina sa mga tigbakayan. Saluyo sa dami.
Di malasan ko, di mo ang papa, di ko ito makadaog. Kadaog man pod. Magbiyag-yaw kay wapag inay na. Pag mo mampusta na malit na mi. Malit man mi. Wala magkikoyog ko. Ang kasagaran paliton kay mga ina ng mga suman, lami mo kayo, mga taho, suman, bingka, lami mga baligya. Sa konsola mga Limang ina chichirya. na to. Mura lagi kong giyan lagi. Elementary ko siguro mga Ito. 7 siguro ang edad. Grito ka. Dito ka. 7 o 1 basta manginana. Suga na managan lagi ning dako. Kumana buwang mo pang pulis inigday na. Akabaw na minay pulis managan mo so day mislang mga kaya na may mga balay-balay. Bakante mo doon, mga balay-balay ba? Musod din mo dito sa balay. Lingkod din mo sa gawas. Namailhan ba kung bata mo ko, alam magapilog ako. Kaya, was papa, no? Grabe siya ditong ka. Siguro ka. Bantuganay sa una mo bakasyon mi agdihang likod puno ka yung mga bayig manok. Ngayon dito siya, bahala ko nung mamatay siya, basta ko na ang manok. Sumpay ko siya siya. Ayaw. Ang sugarol gani na pobre, musamot ka pobre. Ang sugarol na dato, musamot ka dato. Laliman ka dahil, among lamisa, inana, lamisa na dito sa nangabang ni. Ay, manok diyagi, hikot. Ang ilam sa abuhan, ang nagtasa ng abuhan. Yes, ilam na, manok. Nay manok. Oh, Saba kay lang balay. Ikabuntag saba. Daglami no, kaya kakalamak. Dili ra sa kuan hasta ilam sa katri ni mga manok. nangabang man min. Ang yabangan kay ad sa baboy. Ad sa baboy ang yabangan sa una. Ano nga sa baboy? Kanang kuan. Uy, among gi abang. Giabandon na ba giabandon na. Baboy, Gibungbungan. juhanggi. Gibungbungan na. At sa baboy siminto mo nang katunga ang gibungbungan na lang tanan mo nang sudad man to. Amo na lang yung yupahan. Nga may rago pa. Sibinta. 50 ang buwan to eh. Buwan. Kuya, 50 ang buwan. Uy na sa una brother. Barato kayo. Maswerte na dahil mo nga nakabay mo ingani. Hindi ka swerte kay dako kayo. Pasalamat ako Kay kayo. namudyo maday mo ka. Pila mi ka tuig. Pag abot ri ad lang gipuy mo nang kinabuhi na mo mura din may mga baboy. Gikan siyudad adang gipuyan. Di ay una ba yung gipuyan nato ad pero nabalhin na mata sa Pigiro at bang kuha naman gud kanang imbalay na ba tibuok pero taas mi oh. Pero pinakauna ginamang gipuyan kamay pa mi ad sa baboy. Pinakauna gid bag puyan. Ganto na nagko na mo adla mas gyapon Dito, sa baboy. Dayon. dito man ko nanganak ani sa dito sa ad sa baboy pero sa ospital man ko nanganak. Lagi dito lagi minanag ko sa ad sa baboy. Mga siguro na nabalhin ta dito mga grade 3 siguro ko grade 1 nibalhin na ta dito sa katong murag ato ba apartment mi ba daplig karsada din taas amo Sa taas mo Oh, kay na taas. ko sa silong. tagiya tong balaya mo to yung mga litson dito na ko nakaton magdayang litson manguhag mga sabaw sa litson Kaya yun dito yung magto si Dodong magduha ka tuig siya. Dito pa mi sa ad sa baboy wa kami nakabalhin. pigiro wag ya punto be pigiro Nahubog wag yang amahan. naraman be Pirti na kung kani karsada ni kini highway din crossing man to unang gipoy na mga sa baboy dire din namalhin mi dire ra pud sa atbang ang kinabuhi sa baboy ra ginugtuyo nang puyo mi ad sa baboy pag abot dire nang puyo mi gud sa baboy nakabay mi tungod ra pud sa baboy okay, dugtong di mo na gets sa syudad pa nga mga puyan at sa baboy pag abot dire nang habang mi bisag asa din last na mga puyan at sa baboy human sa ad na baboy nakabay na baboy gyud mo kinabuhi. Swerte dahil mo sa baboy. Dito bitaw nakabay siya sa baboy. Swerte dahil mo sa baboy ma. Mabitong baboy ang negosyo. Mo nang panahon makakwarta ko, maghimo kog farm ng baboy. Lagi mo kang pigiri. Pigiri. Hindi mo kang Puhon pigil. na ko'y kapuhunan. May tugyuta na kanang daplig dagat. Para way mulik ramo ba? Daplig dagat. Bawal naman ron mamuhig baboy sa inaning kuhan dagan tao bawal na. Bawal kaya baho man. Mamalit ko kanang daplig dagat. Ako himo kuhan mo na ako pigiri. Sa baboy minukuan ba? Ay, sa baboy po ka swerte un. Kaya yaman ako balang araw guys. Inudahan Tandaan niyo yung kwento na to ha, nung araw to. Unang istorya sa 2024 guys. Pag magkapunan bitaw magbababoy. Inudahan mo din nga sa una na pamilya mo sa
Oo, kaya nakabalay ko nung wala. Trabaho sa isos. Ang baboy di ay naman yung magbaboy. Lugahan mo yun. Hindi ako sa isos. Baboy lagi. Sa una. Pagkasukuan niya sa baboy. isos. Bago. Saan sa likod yung ako mamamok ang gugulo. Tingnan sa biyay. Nakatuwa. Sa baboy bitaw Isa swerte. nga anong gampag din itong kinayad ganyan niya. Pinunta nga ng ligit. Ito. Ito. Kasi na po naman yun. Kunin pala ay baboy ba yun eh. Gamay ram mo na punuan yung mga kuwan. Baboy na. Pag trabaho na ni Dudong, napunan na niya. Jealousy. Baboy, gini. Kaning jealousy, kadudong ni. Panang. Maning panindoton dyan ni mo ning balaya kay ikot pawis ni ni boys dani. Nung gano'n Mabarag akong ni. gingon, na ako ning gihatag niya, sinundod ni Jen. Ano yung Pakinubit nila man ni mo po ni mo panindoton. Kabilis si mohang ginikanan. Diya sa taas, nagtabil pamita. Makinundong dito sa mundo. Di balina na mo gisak ana mo dito, di balina na mo ni wala pay bongbong na tanan. Lagi jong bay sa una kani pangtaas. Diha. Ha? Kanang nila. At gani sa baboy. Pinakalas lagi ni po yan adya pun sa baboy. Ang una namong gipan ad sa baboy. Pinakalas namong gipuyan bago nakabalay adya pun sa baboy. Na ang baboy di swerte. Pero ako na din yung gitukod, pag manin yung pudya sa baboy. Kani mo na ni. Oo, muna ni. Kaning taas, Habang naa diri sa baboy mi natulog, nagsugod na sila ni. kaning taas pa, wa pa ning, Oh. kaning sibay-sibay, Wala, wa pa. At tinaas pa dahil yung bay sa una. Kanang taas tayo. Kaning hagdanan nga na, Mm. mo pa ni. Mo pa ning silong. Pagtukod na ning balaya, 5 ka tuig kaya nadimpot, pero wala nadimpot nga ang iba ba wala pa. Inong kalagi na pagbalin na mo dai, gilipot ka na sa kurtina tanan. Kortina pa. Pag mga isa tito ka buwan, ay hapas na mong bungi. Kay paghalin sa mong baboy, Baboy lagi yung mga. amo na yung gikuan. Baboy gihikanan sa kwarta. Paghalin sa baboy, mo to nakabongbong mi. Yung zaman nang Oh, nasibayan mo na ni. Uwahay na niya eh. Sibayan na sining. Uwahay na niya Wala eh. hini. Mabitaw na inani no kay uwahay man ka na mo nagbarugod. Kanira. Hmm. Darang gamadjar ang good. Mo kani ka na kani. Mura ba ni bahay na mo baya 18-20. Ang kanin din kaning sibay dani bakura ni. Mo gani siya. Kanang CR dia og kana wala pa na. Dito pa may malibang o sa ila ka grat. Diya, naklibang mo diya. Kanang CR na diya karaan mo. Ang bay kanira gadyan taas. Murag ko sa mong bay sa una, murag series. Taas ra. Haligi na ikon. Tapos kayo. Kana diha nakabayad na mi danas mga igsoon ni Jesus kay di 20-20 naman yun. Pila di so ko dani budget 20 14 Exercise. 16. 14-16. Pero gi-20 na ni. Oh, ato ni 20-20. Amo na 20-20 nakapuno mi diha kay kuan murag Pero ara. yung di bayran. Bayran na si